sa tao mahanap, ug ang tanang butang iyang nabatunan. Apan mayo sa kabutang nga dili gayud mawala, kun mabatunan mo ang kinabuhi sa Dios. Ang kinabuhi ra sa Dios mao'y walay pagkatapos. Niyang bahanding nabatunan mao'y atong katagbawan. Siyang pahulay kalinaw sa tanan nga mga adlaw. Diyas Ginoo walay butang di mahimo. Tanang butang nga malisod sa tao, himuon nga masayon sa Ginoo. Usa siyang saligan bisan unsay kalisdanan, kay siya muhatag sa tanan tang kinahanglan. Ang kinabuhi ra sa Dios mao'y walay pagkatapos. Siyang bahandig nabatunan mao'y atong katagbawan. Siyang pahulay kalinaw sa tanan nga mga adlaw. Diyas Ginoo walay butang di mahimo. Tanang tawo walay usang maayo, kay ang tanan kaliwat man niada. Ang kaluoy sa Ginoo kana kumoy nagabag-o. Tanang mituo kaliwatan man ni Kristo. Ang kinabuhi ra sa Dios mao'y walay pagkatapos.